Genesis Kapitulo 2. Sa tanaman sa Eden. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Og nagabalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Kini mao ang mga sinugdan sa mga langit ug sa yuta sa pagbuhat kanila. Sa adlaw nga si Jehova nga Dios naghimo sa yuta ug sa langit. Og wala pa'y tanom sa kapatagan nga diha sa ibabaw sa yuta. Og wala pa'y tanom sa kapatagan nga misugod sa pagturok. Kay si Jehova nga Dios wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta. Og wala pa'y tao nga makauma sa yuta. Apan dihay misaka nga gapon gikan sa yuta nga nagbubo sa tibuok nga naong sa yuta. O giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Og si Jehova nga Dios nagbuhat nag-usa katanaman sa silangan sa Eden ug gibutang niya didto ang tao nga iyang giumol. Ug nagpaturok si Jehova nga Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatanaw ug maayo nga kalanon. Ug ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman. Ug ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Ug migula gikan sa Eden ang usa ka suba sa pagtubig sa tanaman ug gikan didto nabahin kini og nahimong upat ka mga sanga. Ang ngalan sa usa Pison. Kini mao ang nagalikos sa tibuok nga yuta sa Habila nga didto adunay bulawan. Ug ang bulawan ni adtong yuta maayo. Didto usab may dilyo ug onyx nga bato. Ug ang ngalan sa ikaduha ka suba Gihon. Kini mao ang nagalikos sa tibuok nga yuta sa Ethiopia. Ug ang ngalan sa ikatulo ka suba Hidike. Kini mao ang nagapadulong ngadto sa atbang sa Assyria. Ug ang ikaupat ka suba mao ang Euphrates. Ug gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang siya sa tanaman sa Eden. Aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon niini. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayud. Ug miingon si Jehova nga Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Pagabuhatan ko siya ug katabang nga angay kaniya. Og giomol ni Jehova nga Dios gikan sa yuta ang tanan nga mga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan. Ug sila gidala niya kang Adam aron makita niya kung unsaon niya paghingalan kanila. Ug ang tanan nga gihinganlan ni Adam sa mga mananap nga buhi kana mao ang ngalan niini. Og gihatagan ni Adam og mga ngalan ang tanan nga kahayupan ug ang mga langgam sa kalangitan ug ang tanan nga mga mananap sa kapatagan. Apan alang kang Adam walay hingkaplagan nga katabang nga angay kaniya.
O gipahinanok ni Jehova nga Dios si Adam ug nakatulog siya. Unya, mikuha siya og usa sa iyang mga gusok ug gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Ug ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Dios gikan sa tao, gibuhat niya nga usa ka babayi. Ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Ug miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babaye, igikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan. Ug muipon siya sa iyang asawa, ug sila mahimong usa ka unod. Ug silang duruha mga hubo, si Adam ug iyang asawa, ug sila wala mga ulaw. Genesis Kapitulo 2.